Daghan bag hilabdanon sa imong kinabuhi? Daghan bag kontrabida sa imong palibot? Maunay hinungdan kung nganong wa kay peace of mind. Pero mas musamot kasamok ang imong kinabuhi kung sige kag pansin anang klase sa mga tao. Ayaw silag balusi. Iampo na lang sila sa Dios. Bisan pag unsaon natog balos, basta di sila muundang, sige jud na silag panghilabot sa tuwa. Kay ngano man, dili man nato makontrol ang lihok sa mga tao. Bisan pagbutan kay ka, naagya po'y mo kontra nimo. Bisan pag wa kay gibuhat, naadyo'y mga tao nga musugaw sa imong hapsay nga kinabuhi. Naay mga tao nga judgmental kaayo. Di nato sila makontrol. Ang makontrol lang nato kay kung unsaon nato pagpugong ang atong kaugalingon. Kita nalay mulikay para di mo samot ang kasamok. Kay kung mo reakta, pildi ta pirmi. Kay dili magpapildi ang mga taong toxic. Mao bitong giingnan ta ni Apostol Pablo nga kung posible, kutob sa mahimo, makigdait ta sa tanang tao. Mentras makaya pa natong pugngan ang atong kaugalingon, kita nalay mo palayo. Kung masuko ta, di ta magpakasala. Di nato pasalupan sa adlaw ang atong kasuko. Di man nato makontrol ang lihok ug pulong sa uban, pero kaya natong kontrolon ang atong lihok ug pulong. Kabalo ko kung unsa imong iingon. Dali ra kayong musulti ana, pero kung ikaw ang nasa akong sitwasyon, di na nimo mahimo. Maong kinahanglan natong maghunahunag insakto ug kinahanglan natong magampo sa Dios para tabangan ta niya nga mukalma ta. Di natong tugutan nga maputos ta sa atong kasuko. Dira ta pildi. Tiyaw mo nang nagsuko-suko ka. Pero ang tao nga imong gikalagutan, gangisingisi ra. Pildi ka. Mao nang mad-o nato ang tanang klase sa pagdumot. Kasuko, kapungot, siningkahay, ug sakit nga sinultihan. Apil nang bisan unsa nga makapahinabog kadaot. Bisan paglisod na buhaton, ato jung kayahon. Kung naa sa imong hunahuna ang mubalos, ayaw na lang na idayon imong giplano. Kung himuan kag dautan, ayaw balusi og dautan. Kung nauna kung unsay maayo sa panglantaw sa tanang tao, ayaw panimalos, pasagdi ang Dios nga magpakita sa iyang kasuko. Itugyan na lang na sa Dios ang bati nimong gibati. Siya na'y bahala kung unsay himuon niya. Salig lang. Kabalo ko nga lisod kina buhaton. Kay naman good tay pride. Pero kung kaayuhan ang atong gipakita sa ila, God promised to reward us for obeying Him in this regard. Ay kabalaka sa bisan unsa. Apan sa tanang butang, ipahibalo sa Dios ang inyong mga hangyo. Pinaagi sa pag-ampo ug pangamuyo uban ang pagpasalamat ug ang kalinaw nga gikan sa Dios nga labaw sa tanang pagsabot, magbantay sa inyong kasing-kasing ug hunahuna pinaagi ni Kristo Jesus. When we take it to God, He will give us the grace to endure. He will give us the grace to continue to do good things. God's hand will work for you. His anger will blaze for you. His arrows will be shot for you. He will use all of this for His glory. Wa tay katungod para manakit. Natural naman nga basta masakitan ta, gusto jud nato mo balos. Kaya di ta gustong magansi ta. Pero hunaw-naon lang nato sa makadaghan na naay consequence sa atong ginabuhat. Para wa kay mahayan sa ulahi, ayaw na lang buhata ang negatibo nimong gihunahuna. Mentras buhi pa ta, ang kaayuhan ng atong ipakita sa uban. Para mas mudaghan ang mubuhat ung inaani ka positibo. Wa may dautan kung magbinutan ta. Di ba? By the power of the Holy Spirit, we can live God's way, treating people with love and kindness, especially our enemies. Inani na jud ang kinabuhi. Usahay makalagot, usahay kapoy, usahay makabuang. Bisag asa ta mo adto, naa jud mga taong toxic kaayo. Mao nang paningkamutan nato nga di ta magpaapekto. Pasalamati ang imong mga kaaway, kay tungod nila mas nisalig kag maayo sa Dios. Ay tuguti nga makasulod ang negatibo sa imong nahuna. Negativity really does have the power to block your blessings. Nagustuhan ko ning giingon ni Pablo sa Roma 12:2. Ug hunong na sa pagpaimpluwensya ni ini nga sistema sa mga butang. Kundili, pag-usab mo pinaagi sa pagbag-o sa inyong hunahuna aron mapamatud-an ninyo sa inyong kaugalingon ang maayo ug dalawaton ug hingpit nga kabubuton sa Dios. Nindot po ning giingon sa Roma 12:9. Ang atong gugma kinahanglang tinuod. Dili pwedeng plastic lang ang atong tinagdan sa uban. Kay kung gusto manggug kang mobalos, buot pasabot nga wa kay salig sa giingon sa Dios na siya ray bahala sa mga kaaway. Ayaw padaog sa dautan, kundili padayong dauga ang dautan, pinaagi sa maayo.